Guys, di ako karon sa Barangay Lumbia guys. Nay project nga gi-turn over ni Congressman Rodan Suan. Onya kining mao project tulo ni ka klase guys no. Basketball court kining gi-turn over kini mo ni. Onya with solar siya. Pwede madulaan o gabi. Ang diri po speakers mao po ni siya ang volleyball court. No. Rubberized guys oh. Volleyball court. Dito po sa unahan daw na po ay tennis court. O dito speakers so kanadapit niya oh. Tennis court po na diya. So basketball court, volleyball court o tennis court ang gipangbutang ni Congressman Rodan Suan diri ni sa Lumbia National High School. Oh, Lumbia National High School. O niya matod pa ni Bert Aplayo ang usastig pamaba ni Congressman Rodan Suan. Now kining building din kining wap na human o kamulo pang construct dako ni siya nga building kini gitrabaho pa o gitrabaho pa kanang gitrabaho dia napay nagtikaw-tikaw building ni classroom pero dako ni nga building kay kaghani nga classroom siguro mga upat ka andana siguro ni. Ito na. So guys, di nila ko photo guys. Salamat guys sa inyong pagtanaw. O pag-share na lang o pag-like. Nining maong video guys.